Hello guys, it's your boy Ritoy. Yeah. Yeah. Meron guys kay Adlong Bernice. Kung hihatod si Lucas dito sa iyang school. I see a river. I see a trailer and pick a truck. We're all together. Follow this trailer and pick a truck. Yeah, I'm going to follow it. Stop! Oh no! They can fly! It's okay. We're not going that way. We're going this way. Yeah, we're going this way to your school. So, hello guys. Nahatod na ako si Lucas dito sa iyang eskwelahan. Tapos ako, karon na ako sa Walmart. Kay mo palit ko og money order. Kaning money order guys, isa ni siya ka kuan, prepaid check. Bali mo bayad ko og cash sa sulod. Dayon tagaan ko nila og papel o moto siya ang kaning prepaid check. Tapos moto siya ako ang ibayad dito sa apartment. Bali sa amuang kuan gani renta sa mga apartment ba. Kuan naman gud karon May 1. So ting bayad na gid siya sa kuan ba apartment. Dayon sa una guys kay nagapailis mi or nagapalit ko kuan kaning money order is sa kuan sa USPS gani. Dayon kuan man gud didto taas sila og presyo ba. Mahal siya didto. Bali tag $3 ang buok sa money order. Samantala dire kuan ra $1 ra siya. Bali ang mahitabo man gud ani guys kay duha ka money order ang ako ang mapalit. Kay sa isa ka money order is 1,000 raman ang kuan bitaw pwedeng mabutang or limit niya. Nya kay among bayro nun sa balay is 1,700 ka pin man. Dala na sa mga miscellaneous fee bitaw kana. Kana sa trash minana. Among rent giragid sa balay is kuan ra 1,700. So mo to guys, pakita na ko sa inyo niya kung unsay porma ani niya ning money order. So yeah, mo to sa sulod. So karon guys kinana ko diri sa customer service. Naglinya na ko. So mao ni siya ilang mga kuan diri mga money services nila. Hello, I would like to make a money order. Money order? What's Yeah. your phone number? Yes. Do you have your ID on you? Yeah. How much in a money order? I would like to make a 1,787.49. 49? Yeah. Can you confirm both of those amounts for me on that? I'm sorry. Yeah. 1789.49. Okay. Just stop here. Okay. Let me go ahead and see. Thank you. Have a good day. So karon guys na ako sa sakyanan and mo ni siya guys ang porma. No? Kani ang kwaon dito sa opisina, then kani ang imuhang resibo. Ingon ani day ang ilang ginakuha dito guys nang ini magbayad mi sa amuang renta. Kay dili man gud sila mo dawat dito kuan guys kaning cash ba. So money order ay lang ginadawat dito. Then guys, sulod na kong adtuon is madto ko sa Costco kay na ako'y paliton. So magkita lang ta dito guys sa Costco. Let's go. Shocks. Party box.
Sonos. GoPro 360 price. And napot sila ay kuan diri guys oh. Insta360. So ang akong paliton diri guys kay kani SanDisk na portable SSD. Kaya nga kuha magungkuan guys external hard drive kaya napuno na. So muna mo palit ko ani. Presyo niya guys niyo. And kung ano magunin siya guys 2 terabyte na ba muna akong gianhi diri sa Costco. So karon guys kay mo bayad na ko no dahil wala pa ko kabalo kung unsaon ako pagkuha ang item. Siguro maadto ko sa may wala ni counter then pangutanan ako dito unsaon ako pagkuha kay kinahanglan mo lang display dito wala ang mismong item. Hi, where can I get this? You get it over there at Marquez pickup. See by the TV? There's this one? Yeah, over by the TV. Okay. Alright. You mind if I scan the card real quick? Okay. Okay, you. you're all good, buddy. Thank you. So manhir daw ko diri guys sa may TV diri. Please begin scanning. So dihar daw na ako makuha akong item no. So dili kuhaon guys oh. Thank you sir. So ra. Kuha na nga to itong item. So guys nanako sa sulod sa sakyanan and muna ni siya itong ipalit sa Costco. Ang gamit din niya guys is para sa ako ang kuan sa mga video nako nga wala pa na edit o na edit na kanang ipang-upload na ko sa YouTube. Ako na siyang ginatigom na ko siya guys ba. Ang kato mo kung una na ko nga external hard drive is napuno na siya kay kuan naman to siya ang capacity ato niya 1 terabyte. And na naman to siya sulodaan gud ng mga files tapos plus mga video pag yun. So mo to nga gamay na lang yung space kani. So karon guys kani 2 terabyte dako-dako na gid ni siya no. And para na gid ni siya sa mga video nako. Sige na kog balik-balik anang istorya ha. Kaya ako mo siyang gina-save kay takabalo mabot ang panahon base hindi ay si Lucas gusto pud niya nga makita ang raw video ba kanang unedited pa bitaw base hindi magamit niya pohon kining na mga footage no sa ato ang pag-document sa atong kinabuhi. Base hindi ay mahilig pud siya nga mag-document pud sa iyang kaugalingon. So na siya idea o na siya kakuhaan bitaw o unsa man gani ang iyang trip pohon inig mudako na siya. So karon guys mauli na ko tapos maadto ko sa opisina. Ako na tong ibayad tong money order nga ako ang gipabuhat sa Walmart and magkita lang ta dito guys ig maabot na ko. Peace. Abot na ako sa apartment and maadto na ko sa opisina. Close pa man. So balik lang ko niya. Ulay tao sa sulod, close lang office. Nana ko sulod sa balay guys no. Ngayon yan na lang ko mo bayad dito sa office. Balik ko dito pag kanang magkuha na ko ni Lucas sa school. So kita lang to niya guys. Magluto sa kusudan, manghindo sa pagudiri sa balay. And yeah. Yo. So goods na ang tanan guys. Muna akong luto sudan, adobong manok. Ngayon karon kay kuhaon na nako si Lucas dito sa iyang school. So kita lang ta guys. Balik day ko day. Kalimot mo day ko mabayad pumunday ko sa mga apartment. Mabilin tong kuan money order nga akong ipabuhat kung bag.
Hello. Yeah, let me look. What's your mom from? I can take that. Okay. Thank you. Thank you. Have a good day. So, okay na guys, nakabayad na ta. Mauna na yung resibo na to, no? And karon ko na to si Lucas. Medyo nalangay lang ta dito gapita kay nasa ka istorya sa cellphone o sa telephone. And wala magudto dito iyang kuan. Yang isa ka kauban ba. So, yeah. Kita lang taon niya guys, sinig makuha na nako si Lucas. Alright guys, na si Lucas, nakuha na nako. And padulong na may pauli. How are you, Lucas? Huh? I'm going this way. Yeah, we're going that way. This way to traffic. Yes. This way to traffic. Yeah, it's to traffic. How was your school, Lucas? Are you having fun with that school? Yeah. What did you do? It's too hot. Feel hot? It's too hot, Papa. Okay. Oh, you have air. How about that? Good. It's good now? Yeah. Okay. Not working. It's not working what? The music is not working. The machine? The music is not working. Oh, the music? Oh, you want music? Okay, we will turn on the music. So, bye-bye sa guys. Okay, gusto mo pa music si Lucas. Kita lang daw niya guys. Peace. We're home. Push the red button. Katulgon ka? Are you sleepy? Push the red button. Red button? There's no red button. Alright guys, manasig maniod to. Og nahurot lagi niya yung ikaon. Sumbrahan lang sa sudan. Karon sunod niyang kaunon, request siya og prutas orange daw. Halo ka daw. Oh, dayon balik na bug kagubot ang amo ang balay. What will you say? One. What will you say? Thank you. Then, pag umana niya kaon na ni guys, kataod-taod ako na siyang patulogon. Kaya tingnap man niya karong orasa. Kung na day karon nire, mag 1:30 na. Hello guys, karon ako ng patulgon si Lucas, no? Magtutoy pa di gyapon ni siya. Nang lingog-ngog na kayo. Yang mama nga mo duty nakamata na. Tara mong gwapong anak kaysa. Rice. JIB. I. Mong short panan kay medyo init naman ang panahon. So kita to niya guys. Kasi ang patulgon. Hello guys. So karon kay ato nang i-open. I-unbox na nato siya. Mo na yan sulod. Ito siyang testingan karon. Mag-transfer ko files, manual, and yung mga cord pang-connect. Karon pa rin ako ni na-abrihin, no? Kay pagkatulog na ko ni Lucas, natulog po kong apil. Alright. Sorry. Apo siya connector dayo. Para ni USB. Hindi siya. Para dire. So i-test na nato guys. Pero dili na ako siya need. So karon guys, i-test na nato siya, no. Kuha siya yung saksak sa laptop. Okay.
siya. Muna na yung sulod. Na siya mga inanyo, install security for Mac. Kani po isa, install security for Windows. Ilang na ako na-install, no? Mo ni capacity karon sa akong kuan guys, oh. Apit na mapuno. Okay, ang ubang na akong video god gikan diri sa camera, diri man ako i-store niya. Pagka man ako i-transfer dito sa old na kong external hard drive niya kay puno naman lagi. Muna ni palit ko ani. So mo maning katong mga kuan guys, oh, mga video nga ako ang na-edit na tapos na-upload na po na ako ni, and ako na siyang i-transfer dito sa atong bagong external hard drive na itong ipalit karon. Pangalan lang nato na siya o Vlog. Okay. Paste na to diyan. Alright guys, working na siya. So guys, dire na ikutom na itong vlog guys. Daghang guys, salamat sa inyong pagtanaw ug sa inyong makanayong pagsuporta. Mag-amping ka mo tanan diha, kay mag-amping sa midre. God bless ka na itong tanan. This is your boy, Aritoy and Lucas. Yeah. Peace and we're out guys. Ang pelanggang dyan ito, naniidra. Bye-bye!